I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Day, abi. Nang masing, may hapon. Aw, gabi na di ay. May gabi. Maayong gabi sabni mo. Kisa ba yato kilantaw-lantaw di haday? Ha? Aw, uwa manang. Pahangin lang. Alimuot man sa suod ko. Aw, abi kong naglantaw-lantaw ka nga. Moabot. Day, hugti ang bakos day. Kay robo ra ba kaayo ang imong kontra? Ha? Unsa nang? Basin magmakabuhi niyang imong gipantayan. O niya sa sunod ni mong lingi, lain na ang nanag-iya niya. Nang? Ay, basin ganahan kag mo aris amo, day, aron di na ka mahago ba? Di na mahago imong liog kay maluoy man ta. Dili na lang nang. Sige nang. Aris ako sa kusina nang. Unsay puti pa sa puti ng masing sa iyang gisulti. Nga. Mao ni gusto na kong mahitabo na. Nga padayon nang magkasinabtanay sila si Andy o Dina. Dili ko mag-uol. Ako maning gusto. Mao ni gusto ni Lolo. O kinahanglan nga mutuman ko alang sa kaayuhan ni Dina. Alang sa suod ko usab na higala. Ipanghatag ko ni mo. Pasaylo ako, Andy. Dili. Dili na ko mag-uol. Dili ko angay mo batiin niya. Likayan na nako nga maghuna-huna ko nimo. Likayan na nako bisan ang pagtanaw nimo. Maanad ako ini. Maanad sa unya ko nga wa. Nga wa na ka na ako, Andy. Noy? Ay. Ayong gabi, sir. No. Ay na pagbarog. Sige, padayon lang sa imong gibuhat. Ini nga pilang taon, sir. Pawas do ka ba? Sa man, sir, bupauli na karong taon-taon. Kay alas 7 naman. Do ka uno niya ko sa sakyanan. Mula pa so niya ko sa amo. Bidool ka ba, sir? Sa doon na ka ba'y isugo, ha? No. What? Ay, sa maday ato, sir, ha? Wa. Gusto lang kong mangutana. Mahitungod sa unsa man, sir. May, how do I say this? May hinigugma na ba si Abby? No. Don't answer that. Nahibaw na ko nga wa si Uyab. Gosh, I never expect nga kulbaan ko nga makikatubang ni mo na eh. Kay nga naman, sir. How do I really say this? This really is something new to me. O sabay, bag-o ni mo, sir. This thing. This feeling. Oh gosh. Karon pa ko mubati og kaikog og kauwaw ni mo na eh. Nga naman taon, sir. Gusto lang kong mahibaw sa mga gusto ni Abby. Like sa ganahan niya nga kanon. Ganahan niya nga gift. Ganahan niya nga suruyanan. Ganahan niyang, I don't know kung say ganahan niyang buwak kung mamisita ko niya. Mamisita ka sa akong apo. Mahimo ba na eh?
Nakasiguro ka, sir. Well, I am. Sir, Tugutan ba ko nimo? si kinsa ba ko nga dili mo tugot, sir? Pero si Ma'am Anita... No. Huwag ka na problema, Noy. I already have my Lola approval. Ang imo na lang. Atagan ba ko nimo sa pagtugot? Nga nung dili, sir, kung tinarong ang imong tuyo sa akong apo. Bugtong kong apo si Abigail, sir. Siya ang matuod kong bahandi ning kalibutan. Mahimong pasanon ko ang tanang kasakit, sir. Dili lang mubati ni Ana ang akong apo. Kung nagtuog ka nga mo take advantage ko ni Abigail, Noy, wala ka na sa mga una. Kaya wag yung ka na sa kong plano. As a matter of fact, kung musugot lang nako si Abi, mahimong ura mismo, pagkaslan ko din siya. Ayag binuang, sir. Oy, kasal ko tam. Kasal na yun. Di ko gusto nga makuha pa siya sa uban, Noy. I know nga may dagang nga nakagusto sa mong apo. Which is, dili kalikayan tungod siyang kagwapa. Di ba? Puriya buyag, sir. Pero, dili intaw na sama sa ubahan ang akong apo. Ug usa ka na sa butang nga akong nagustuhan kang Abi, Noy. Nagpabilin siyang sama sa matuod nga Pilipina. Simple, buotan, matinahuron, mapaubsanon, and still a virgin. Sorry. Sorry kung na straightforward na kayo. Kuno. Sorry kayo, Noy. Nakasabot ko. Nagdako ka man ko sa laing nasod, sir. No. From now on, gusto kong dong na lang, Noy. Or just call me Jeric. Dili na, sir, okay? Ay, makasapaan ta ni Ma'am Anita, na, sir. Ako ang magbuot. Ug akong pagbuot nga tawgon ako nimo sa akong pangan. It would be awkward kung sagpiton paghapon nimo, sir. When someday mahimo ko na unyang asawa ang imong apo, di ba? I swear. Minyuan ko ang imong apo, ni Juan. Uy. Mayang gabi, May gabi. Jeric? Nibalik ka? Siguro ko pag-uban sa imong apuhan, aron makasiguro sad ko nga makadayon. Here, flowers for you. Salamat. Pasudla na mi, oy. Ay, sorry. Ali, dayon mo lo. Jeric, dayon. Thank you. Nahumanik kong kaon. Agi pa kaon ko daan ni Dong Jeric sa ila. Mula hoslan ko sa kong kwarto, ha? Dong, biyaan tao na mo. Sige, Noy, padayon lang. Ikaw na'y bahala sa atong bisita, Abi, ha? Mapahuway na ko. Sakit ang akong buko-buko. Sige lo. Huwag ko magdahom nga mo balik ka ron. Ngano di ay? Should I still state the obvious? Jeric. Di ba nga miingon ko nga I will make it slow? Magsugod ka sa uno. O mauna ni ang sinugdanan. Ang pagpamisita nimo formally. Jeric. Seryoso ko diyang miingon ko nimo nga gusto ta ka, Abi. Jeric. If you could just give me a chance.
ganina bay. Ha, backlight ang agi na ko bay. Haka laging tiyana bay. Sigbakot. Sigsukol man. Mauna. Lakaw gani, di magpabadlong, ha? Di magpalabig ka o bisag unsa. Lamion bay. Ah, di na. Salamat ha. Don't mention it. I-mention din oy. Limang ka. Ha? Ipauna ni magpauli si Noy Juan sa ila kay madugay ta. Sa mo pagkadugay kay kapaabot mo na ko. Karon nagtaksi lang ta. Unya pagyud hatod kuha pagyud minimo sa amo. Grabe na ining misyuha. Oy. Salbak ko ta. Yahay oy. Yahay pa ni Miss pensionado yan eh. Di lang sa daplin oy. Para Ay, salamat. Dinig ko ta kay, naman. Suko na magdaguok ang akong tiyan. Oh, ano, tinunood yun eh. Oh, pugman ako akong lubot. Oh, kagawaso na sa... Una ko ninyo! Tagan ako! Ah! Tiyan mo! Lamat din na! Sal na puta! Noy, nga mong pliti, oh. ha? Then ako na lang. No, it's on me. Nanoy, oh, keep the change. Di na. Mahimo dinala ka muna og. Palahuso na lang natong taxi paingon sa inyo. Pangita na unya kang lula ni mo ron. Gabi na ra ba og ganina pa kang milakaw. No, nanangkin pa ko ni Lola. Pero Dili ka gusto nga masakap ako sa inyo? ha? Dili mo sa ingon. Sige. Ikaw ang mag-igo gud. Kung gusto ka, kung ganahan pa kang mupundo sa amo kadiyot, sige. Dali. Dawatan ko ng kamat. Salamat. May lagwa pa matugnos nanay. Mas maayo hinuon kung natuog na. Unsa? Maiko ko kung nagmata pa si nanay ni mo. Sige, tana. Tana. Oh, wait. Nagkailam ako ng sakinan nga naatungod sa pahay nila ni Abi. Mo na sakinan nga kita ni Kuya ganina. Wa pa siya mauli sukad ganina? Adto ko sa abi sa ila. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!